dirita sa libro sa Salmo 49 versikulo 5, ang tao dili gayod makalukat sa iyang kaugalingon, dili niya mapalit sa Dios ang iyang kinabuhi, kay mahal man kaayo ang kinabuhi sa tao. Unsa ang kinabuhi sa tao? Mahal kayo, priceless. Walay bugti nga kwarta. Nabitaw ilang simple nga ilustrasyon ba? Miingon nga, Brad, kanang imong isa ka mata, pwede na ko lugito na, o niya, tagaan ta kag bilyon. Miingon na dito, kauna lang nga imong bilyon. Ganuman, ang kinabuhi sa tao, priceless. Walay kwartang pwedeng ikabaylo. Amen. Di, yun ta musugot. Kauna lang na imong bilyon, sir. Muna nga ang tinuod makaigsunan, walay igong salapi. Apan salamat as Ginoo nga naay nagbayad ani. Amen. Kasayod ba ka nga naay nagbayad nimo? Ang Bible nagsulti sa Roma 6:23, ang bayad sa sala kamatayon, apan ang gasa sa Dios kinabuhing walay katapusan. Mangutana ko ninyo, nangandoy ba sa kinabuhing walay katapusan? Amen. Amen. Kitang tanan, siyempre, nangalagag galita, nangandoy tag kinabuhing walay katapusan. Salamat sa Ginoo nga dunay nagbayad ani si Kristo, kay di man ta kabayad. Wala may usa nato nga himpit kitang tanan nakasala, o kitang tanan makaigsunan dunay kapakyasan at tubangan sa Dios, makasasala ang tanan. Roma 3:23, ang tanan nakasala o nahilayo ta sa Dios. Busa salamat ta ni Kristo na bisan mahal kay ning kinabuhi, apan si Kristo nakahimo sa pagbayad niini. Giunsa niya pagbayad? Pinaagi sa pagtugyan siyang kaugalingon. Nagsakripisyo siya og namatay babaw sa krus sa Kalbaryo. Gilubong og nabanhaw. Og ningon si Kristo dito sa krus sa Kalbaryo, it is finished, natapos na. Amen. Muna nga di ta maguol kung mabot ang kamatayon. Tungod kay gibayra na niya itong kinabuhi. Human ani, sa diyang kwaon na nis Ginoo, dad-o na ta sa Ginoo dito sa dapit nga nindot kaayo. Amen. Ang giandam sa Ginoo nga puloy-anan nga alang sa mga taong gimatarong. Ikaw, igsoon, gimatarong na ba ang imong kinabuhi sa Dios? Nga ikaw mituo kaniya. Mituo ba ikaw sa Dios na tungod niya na gimatarong ka? Muna nga gikinanglan nato ang pagtuo sa Dios, kay kung di ta mo tuo, dili ta mahimong matarong at tubangan sa Dios. Muna ang Bible nagsulti nga pinagi sa imong pagtuo, gihimo ka sa Dios nga matarong. Roma 5, i-justify ta sa Ginoo tungod sa atong pagtuo. Dili na tungod kay maningkamot karon mahimong matarong. Ang gikinanglan lang sa Dios diri nato, simple lang nga mutuo ta ni Kristo nga siya ra gyud nagbayad. Amen. Sa diya nga mutuo ka nga sincero nga pagtuo nga si Kristo may nagbayad sa atong mga sala, siya ang naimong sacrificial offering, siya ang naimong substitute sa paghalad sa mga turong baka or mga karniro nga mga blameless makaigsunan. Si Kristo ang naimong substitute nga halad. O katong niyang paghalad dito sa cross, imong tuan nga kinasing-kasing. O tungod niya na himuon sa Dios nga matarong ang imong kinabuhi. Amen. Sa diya nga mahimot ang matarong, samtang karon buhi pa ta, gimatarong ta sa Ginoo, nagpatuntag relasyon sa Ginoo, mahanlok na ta pagbuhat sa pagbalik sa naanda natong kinaiya, sa bisyo kahilayan, kay gimatarong na ta sa Ginoo. Now, akong moingon nimo, angayan ka, qualified ka nga mo atong langit. Anytime from now, kung mamatay ka, makaigsunan, gantihan ka sa Ginoo. Busa ang challenge karon, samtang buhi pa ta, siguraduhon nato nga mahimot ang matarong sa mata sa Dios. Unsay buhaton? Mutuo ka ni Kristo nga kinasing-kasing. Nga tungod niya o pinaagi niya, nagrasyahan ta. Itagaan tagdakong grasya sa Ginoo aron nga malukat o maluwas ang atong kinabuhi.
Now, dini ako sang tiwasan pagbasa, kay mahal man kayo ang kinabuhi sa tao, walay igong salapi na iyang ikabayad, aron mabuhi siya hangtod sa kahangturan, o dili mahiyadto sa lubnganan. Dalay ko ng Diyos sa iyang mga pulong, dini ang kagabion. Pwede ba nga palakpakan na ito yung pulong? Amen? Now, balikan na ito din nga pasis mga kaigsunan. Ang tao dili gayud makalukat sa iyang kaugalingon. Ibutang na to sa itong hunahuna kasing-kasing na wala tay igong abilidad. Wala yun tay ikapanghinambog sa itong kaugalingon. Ang tao huyang. Ang tao nakasala. O kitang tanan, dili yun ta ngayon. Dili ta qualified mga kaigsunan. Nahugawan ta sa sala sa kalibutan nga tungod niya na naimong kandidato tas kamatayon. Apan ang good news karon, taliwala man nga kita kandidato sa kamatayon, ang tao makaigsunan kung mamatay siya nga di siya masayot sa paagi, nga unsaon nga siya maluwas makaigsunan gikan sa tunglo sa kamatayon. Kay kung dili ni mapasaylo nga tong sala makaigsunan, kung di ta kaila sa tong manuluwas, mamatay ta nga daw wala lay hinungdan. Mamatay ta nga mahimong sayang lang ang kinabuhi. Kay ngano, hukman manggod ang tao. Ang tanan mo atubang man sa Dios. Mutuo ba ta nga natay kurtis langit? Kung naay gitawag na judiciary sa kalibutan, unsa pa kang langit, naay gitawag court of heaven, naay kurte dito sa langit. Muna Bible nagsulti sa 2 Corinthians 5 verse 10 na ang tanan mo atubang sa hukmanan ni Kristo. O pagahukman kita sumala sa atong binuhatan, maayo ba o dautan, dili sa kalibutan. Mga kaigsunan, ang atong pagkinabuhi dili sa kalibutan karon, kung ang tao dili mapasidan-an sa pulong sa tao, sa Dios, dili mapasidan-an ang tao, muna sa ang tao mga kaigsunan, paminaw niya, at tuuman mamatay ra bitaw ta, magpahimulos na sa kalibutan. Mga kaigsunan, tinuod man nga pwede kang magpahimulos sa imong kaugalingong pagbulutan. Apan buot sa Dios nga mawali ang maayong balita. Buot sa Dios nga mawali ang mensahe sa kaluwasan. Buot sa Dios nga mawali ang ebanghelyo. Mawali ang maayong balita nga maong pulong sa Dios. Unsa man kining maayong balita, unsa man kining ebanghelyo. Ang ebanghelyo makaigsunan nga si Kristo nagpakatao, si Kristo nagsakripisyo, si Kristo namatay sa krus Kalbaryo, si Kristo gilubong, o si Kristo nabanhaw, o buhi sa walay katapusan, o nagsaad sang mubalik pag-usab aron pagkuha kanila nga nagulat kaniya.